Sausa Kaaw. Ano ba lang siyang kaagi karon? Nung kaning usa ka babae nga nagtago sa address sa Tuburan, Cebu. Ang atong matatampo nagkastangan nga Desa. Recorded by Radio Mo TV. Day, naabi mga military din sa tong bukid. Ha? Mao ba? Anya, Day. Naarabay ko po, ay. Ikaw ang kitay, uy. Dali ka makabantay, no? Basta gwapo. Ay, no? Dahil sa kigbatig na akong atong bantayan. Ano yung kitas gwapo? Ang mahagid ka, uy. Lagi. Disa, Pa, ano? pagluto og daghang utan ha. Paraon sa man pa? Atong idalit sa mga military. Mao ba pa? Kita din mo yung maluto. Nagiyahay og voluntaryo ang mga taga dinhi isip pasalamat sa ilang serbisyo sa atong nasod. Mao nga mi-offer koron nga lutuan sila og utan Bisaya. Mao ba day pa? O sige na, lihok na. Kadaghan sa mo pangutana, oy, lihok na. Kaon na mo. Imo ni sir, oh. Thank you, Miss, ano sa'yo pangalan mo? Ako? Das ako. Jason sa ko, Miss. Pwede makikamigan mo? Pwede man. Ay, Jason, day ang panganday. Dahil siya to kung giingon ni mga gwapo, day. Aw, siri mong pasabot. Oo, uy. Nga no, dili day kagwapuhan niya. Kagwapo rin niya, ah. Ningon sa day kong batignahon. Day, feel na ko no. Ganahan siya ni mo. Huh? Pag sure di ha, uy. Dili na natin mula ana. Kay pila na sila kabuan din, he. Unyag, manguyab siya ni mo? Ambot lang. Uy, nangambot. Sa ato pa, dunay dakong chance. No? Ikaw, day ba? Bisagwa na sa kong huna-huna. No, imog yung kong amungon. Ano no? Pila naman sa edad nato, uy. Mag-90 na kahata. Sakto na yung edad nato ang mag-uyab-uyab, uy. Day. Thank you, na giubanan ko ni magsuroy din sa inyong bukid. Uy, isa pa yan, Jason, uy. Wa masabi kibuhat rins, bay. Abi ni mo, Des. Ang tinawag. Di man gidunta ko gusto mo suod aning military ba? Mao ba? Hmm. O niya, anong nasuod man ka? Nga akong papa, mo gusto nga mag-military ko. Kapila nang maglalis bahin niya, pero yan hindi kong pugson. Gusto din siya nga, musunod ko niya. Mao ba? Oo, napugos na lang sa ko kay tiguang naman gud. Lusod na kung hatagan na kung kahiubos ang akong papa. Basta niya atakihon sa kasing-kasing. Sabi niyo, masukad sa akong pagsudi ng military. Karon pa, dayo na nga, mibati kong kalipay. Nga naman. Naila-ila man ka. Jason. Kung sugot ka, okay ba niyo mo kung manguyab ko mo? Jason. Isaan ako, Des. Mahalon og panggaon to kita. Jason. Tanadayon, ayaw pagdugay-dugay. Sure ka, day? Sure kaayo, day. Sus, kung ako'y payigi panguyaban, anak, no? Gisugot dayon na ako, oy. Wani dagang puna-una. Day. Gisugot ako nimo? Oh, Jason. Yes! I love you, Des. I love you. I love you too, Jason. Uyab mo na, Jason. Opa. Ako nawa man ko'y pagsupak. Kay naamang ka sa kabuot ng sakto. Pero ayaw lang palabi. Kaya tingalig masakitan ka lang. Military ra ba na?
dili isab na magdugay din hi. Pa, Dili may tabog nga kalimtan ka. balikon ta ako nimo dinhi sa among bukid. Siyempre, Des. Ingon anak ka kamahal. Isaad na ko, Jason. Nga balikon gyud ko nimo dinhi. Akong isa, Des. Jason, kadiyot lang. Kadiyot lang. Nganong kitang tami mong mga botones sa kusinina. Pila nang kaano nga mag-stay ko din ug mamalin na sa biglaing lugar. Basin taon-taon patang di magkita. Jason. Please, Des, salit ako. I love you, Des. Jason. Jason. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Wala ka tungay sa binuan mo sakit? O, day. Hala, wa ka magbunga ang gibuhat ninyong Jason, day? Ay, kinuha ko. Positive. Positive ang pregnancy test. Mabdos ko. Dili gyapon makontak? Dili gyapon, day. Ayaw na lang palabi ka guol, day, uy. Tingalig maunsa niya ng bata sa imong tiyan. Dili na ka balik si Jason, day. Day, Tessa. Dako naman din ang tiyan nimo, Lisa. Lagi pa. Sorry pa. Ganong nagsuri man ka. Tungod kinamabdos ko. Ngaway ilhong amahan akong anak inigawas niya. Grasya na ang bata sa imong tiyan, anak. Kung unsa may nahitabo nimo, wa ko'y katungod na manghimaraot nimo. Kay usahay ra ba, kining mga sayop nato, mao kini naghulba nato kung unsa ta karon. Pa, Ayaw ka balaka. Kay dinhi sa atong bukid, dili ta magutman dinhi. Busog tas mga utanon dinhi. maugid pa. Og ikaw, aron dili na ka masakitan, ayaw na lang paglaom nga mobalik pa to si Jason dinhi. Dili na pa. Sus, pagkawa ko magdahom nga kaluha man day ang imong anak, babae o lalaki pag yun. O day nga puting dakuha sa imong tiyan ato. Lagi pa. Wa sige ko magdahom. Abi na kog usara. Duha man di ay. Mga anak, sige na. Pag-ilis na mo. Kay magdungan tag panihapon. Now, si Mapilmay. Kunyara ko na siya mukaon. Oy, dili pwede ha. Kung buhi pa to yung lulo karon kasabaan gid mo. Dili pwede nga dili magdungan og kaon. Og dili pwede nga pahuwaton ang grasya. Sige na, dali na mo. Ayo! Alam, Oh, kinsa man ron? Lisa? Jason? Nganong karon ka na magpakita? Taas kayong istorya. Unta, paminahon ko rin mo. ma, kinsa na siya, ma. May anak na di ka? Anak na to. Usa? Oh, ikaw ang among papa.
Papa! Oh. Mabel! Si Papa niya! Ginoo ko. Pagkadakop sa kong pagtuwang ninyo. Huwag ko magdahong nga may mga anak na deta ug dagko na. Desa, pamawi ko ninyo. Isaan na ako. Pasabtaon ako sa tanan. Una ti kadawaton pagbalik sa akong kinabuhi. O sige. Paminaw kay pasabton tika. Sa dihang nauli day si Jason sa ila, nasakit iyang papa. Og siya mismo, mo'y ni Atiman. Og sa dihang namatay iyang papa, niundang siya pagkamilitary og nang-apply sa trabaho gyud nga iyang gusto. Og ang hinungdan nga wa siya makabalik dayon nako. Tungod kay sunod nga nasakit iyang mama sa dihang namatay iyang papa. 10 years sad sukad gawa mi magkita og balik. Pero karon niya, iyang gituman iyang saad nga balikon gyud ko niya. Dako sa ko pasalamat niya kay makita man gyud nako nga grabe ang pamawi sa akong mga anak. Ingon man nako. Sa sunod buwan mao na ang gitakda alang sa mong kasal. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Nakatumang ikalang kaagi ni Desa nga taga Tuburan, Cebu. Uban sa awit nga yan kipangayo, awit nga nagulahan, pagbigyan muli. Ang mga taagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, ug mga sukin di paminaw, kasing-kasing kung gidapit sa sablakada, sa inyong nagalanraing kaagi sa kinabuhi, kinaglibot sa sakawit. Iadres lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Ang atong matatampo nagdaang Recorded by Radio Mo TV. Basin mo mapus ko. Nag-eskwela pa pa ka. Di lagi. Ibala mo. Ibala mo. Ano ko? Pila naman ko kaadalhin. Ang saan na kumaplos ko. Pero hindi ka mabalaka. Magpalit piti. Tom, Oh, saan na yung resulta? Tom. Positive. Mabdos cute ko. Diyan. Ginoo ko. Unsaon man na to? Talaga. Barugan taga. Musulti ko lang magpapabahin na ni. Tom. Ano si Papa? Ang sa umin ako siya sa pagsulti. Naiba ko diligid siya malipay, ani. Pero din yung panikamot ang trabaho sa gawas aron ako maka-eskwela o niya mo niya akong ibaos. Diyan. Sige, anin lang. Si Mama lang una ni mo ang atong pahibawon ko na.
Tinuok ko nimo, oy Dayan. Ano ba wa magkamaguna-una? Kay eskwela pa intahon ka, anak. Ma, tabangi ko. Dili ko gusto nga masuko si Papa na ko. Dayan. Pa? Ni Aka? Kanusala ka na uli? Hain si mama ni. Ha? Hain siya. Pa? Niya ka? Hayop ka? Nahibaw ko. Nagbinuang ka na ko. Diin ka man mahibaw. Doon ay mga pictures nga gisend din hinako. Mga pictures nga nagpailas sa imong pagbinuang nako. Elmer, Gibuhat ko ang tanan para nimo. Wati ka patrabaho ah. Wati ka bawali sa imong mga lingaw-lingaw. Pero nga nung nakahimo ka man ani. Elmer, dog. Dog, pasaylo ako, dog. Ma, nagbinuang ka ni Papa? Anak, pasaylo ako ninyo. Layas din sa kong panimay. Ugat na uban sa mulaki. Elmer! Pa? Nga. Pa? Doon ako isulti ni mo. Kutsa mo ka. Mama, plus ko. Nasilo ako pa. Nahibaw. Naghuwat na ko nga ikaw suko. Pa, Grabe ka na nga kita ubos din. Imong mama na pinuha. Ikaw, nagpamapusog sa'yo. pa. Asa mo ko na tanang kuwang ninyo, ha? Pa. Sa iluwa ko ninyo pero sugod ka ron. Maninggamot na mong inyo. Mag-iyahay ta. Total, dako na musika na yan. Imong mama, wa na sa amor na. O, sibot, ipasabot ni mo pa. Magbuwag-buwag na ta. Recorded by Radio Mo TV. Ito lang kasama. Karon mamonitor. Pam, Tal, damsad silang mama nga muatimani mo. Dayan. Higop aning sabaw, ha? Kay kinahanglan kaayo ni Nimo. O, tita. Salamat kayo. Dayan. Ayog ka bala ka, ha? Nahibaw ko sa imong problema mag-iatubang. O dili ko gusto ka maghuna-huna ang napasagdan ka na. Salamat kayo ninyo, tita. Kung wa pa mo, tingali, wala ko mahibaw sa akong angay buhaton karon. Noon sa naman ka, Tom? Sukada nga naata din sa inyo? Imo naman lang kong biya-biyaan? Nagsaligrams ka nilang mama ni mo nga naara nga makatiman ako. Ano sa man gusto nimo? Permil lang kung ninyas ba eh? Kasi atiman ako, uy.
Tingalig nalimot ka? Nga anak ni mo kong gibapdos. Iyan, may mo ba? Ilan ko ta maglalis? Ibawaan pa. Kay pag ako musugot nga may mahitabo na to ato. Iyan. Abi kinakuha naman ko ni mo. Di mo na lang kung imo na anion. Kuha pagit ko malipay ha. Pinabaptos ko. Tungod ani. Naiubos kayo sa papa na ko. Iyan, susunod. Pagina. Ayos siguro maptos. Nasaan si Miss Tommy? Huwag pa man mauli. Ay, pait agad itong anak eh. Huwag na siya pakialam na ako. Oh, si Marvin, akong amika. Unsa makituyo ani niya? Hello, Marvs? Asa karon? Di aras bay. Nagpaabot ni Tom. Oh, mao ba? Ay, timing kayo. Kaya kita ba din ron sa bar na kung may mutangan. Ha? Nag-bar siya? O, dayo, uy. Samtang ikaw, nagpaabot niya, siya din nagpalami o maayo. Ha? Last and right ang iyong mga babae din hiday. Unsa? Hayop ka! Hayop ka! Sama ka! Naunsa ko? Samtang ikaw piting enjoy yung simong life, ako din pasagdan na lang nimo. Dayan, sorry na ha. Sorry na. Mabalik ko sa amo, Tom. Magbuwag ta! Usa. Yan. Ayaw ka nagbuhata, please. Ayaw nagbuhata. Isaada ko na mo nga mag-usab na lagi ko. Unya, bagon sa man karon. Tambot na yun. Huwag ko makasabot. Si mama, nanay lain. Si papa, di piya na sad. Huwag ko mahibaw kung mag-unsa ko. Huwag ko'y trabaho. Usaw man ako sa pagbuya di ako umaabot nga anak. Naglibog ko sa kong buhaton. Dayan, gusto na. Palabi, kitingalig mo unsang bata. Naglibog na gid kaayo ko. Aray. Oh, Aray. Day, ngano ka? Nasakit akong tiyan. Ha? Tingalig mga anak na ka. Danan ka sa ospital. Musta? Ikaw. Day, sorry nga. Akong gitawagan dayon si Tom pag-abot nato din ha. Ako man sige pahibaw nga. Manganak ka na. Ang baby. Asa ang baby? Wala, ibinigyan. Wa sa'yo kinabuhi nga di gawa sa'yo mong sabakan. Unsa? Susto na. Susto na. Liara ko. Baby na ako. Sorry na yan. Pero wag na nga itong baby.
Kaya ba akong dako kong kalabutan sa paggawa sa tanan? Tungod ako, mahulog kag mayo. Please, lagi kong kayong mamawi ko niyo. Saan ako nimo, di na giti ka pasakitan o pasagdan ka. Mahal kay ti kaniya. Tom, How can I make it through? Sa pagkakaroon, nakita gina ako ang dakong kausapan ko. Sakit lang kayo palandungon nga kinahanglan pang mahitabo nga mawa ang among anak. Una siya makaanggo sa iyong sayo. Gihatagan ako siya og chance kay mahal pa masagid kaayo nako siya. O bisag na nila ang kinabuhi nga akong mama o papa ron. Nagpasalamat na sa kong Tom ug sa iyong pamilya. Mawa gid ko nilang pasagdi. Ug wa gid nila gipa-feel na ako nga lahi ko para nila. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga higalan kaagin ni Dayan nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit ka nagulahan, say you'll never go. Mong kagi, gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon na Priscilla Recadas. Kamusab mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kung didapit sa papanaw. Sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Yadres lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangita. Handumanan sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tipaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Dina. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan. Siya ba ang dahilan? RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Cebu City nga tumatatampo nagdasangan niya Dina. Recorded by Radio Mo TV. Day, nako'y chika nimo. Unsa man ha? Na ako'y bago nga classmate. Gwapo kaayo. Mao ba? Pakita ko na ko sa naong, be. Naka-picture. Waoy. Waoy. Pero sige lang. Basta magkasuod gani mi, ipaila-ila ti kaniya. Sige pa. Ano namang orasa? Uy, hala. Law mo naman ang gabi eh. Kaya na, naibaw ka mag-asa si Joyce. Uwa pa. Uy, siya naman urasa. Huwag pa man mauli. Iyay, nagkat po na magkaniglaglaag ni bataa. Bantay lang ganina. Pakalma lang. Basin og naara to'y gihuman nga project. Project? Ingunarong urasa? Asa kong to. Pa.
Kaluoy ni Joyce. Dako na bitaw ka. College na ka. Pero di pa ka makabuhi sa imong kaugalingon. Nga naman sad gud nga dugay man kang niuli gabi eh. Tanawa, makasapa na lang hinuon ka. Nabanalan pa gyud. Unsaon na, nalingaw naman ko. Diin magday ka. Ayaw pagsapa ha. Dito may club sa akong mga friends. Unsa? Mauding lingaw kay ka. Huwag ang hinungdan nga nung lingaw kay ko. Kaya na ako'y baby boy nga ako nakailag dito. Pareha na daytaan ni no? Mga inspired. True. Joyce, Ha? warag di maayo og impluwensya nimo kanang imo mga barkada. Nakahuna-huna ako nga ibalhin ta ka og laing eskwelahan. Asa man nga eskwelahan mo ibalhin si Joyce pa? Ibalhin ako siya sa probinsya. Basig matarong nga ni siya. Pa! Pa, ayaw lang. Dili ko ganahan sa probinsya. Kapoy kayo biyahe kada adlaw. Ay kabalaka. Di ka mo biyahe kada adlaw. Mag-abang ka og kwarto dito ug ikaw na'y bahala ni. Unsa pa? Day, hangyo si Papa B. So, ayan ako. Pero, sure ko nga dili na gid mausab ang nauna adto dayo eh. Nakaila ka ni Papa. Once mo-decide na siya, dili na mausab. Sa'yo na kayo niya ning buhaton na ako. Kaya dili mo ko niya tinuod nga anak. Sinagok raman ko. Day, ayaw rin ko pagsulti, anak. Kaya bisan tuod og sinagok ka. Pero pinangga ka na mo. Labi na ko. Pinangga kayo ti ka, Day Joyce. Kamakag-ulo na ako. Nawa na si Joyce sa bahay. Ay, bingaw naman ko niya eh. Ay, Oh. di na? Okay ka? Nakay problema, ha? Tinuod eh. Si Ralph, pag akong crush ni doon na ako. Recorded by Radio Mo TV. Nakabantay lang gunin mo ba? Nga murag, naging nakasama ko na huna. Murag ko kasmod. Gaming nga ko sa ko igsoon. Mau ba? Kung nakay problema, giluom mo. Hindi na maayo. Magandang nagkakestorya. Niyara ko. Chatin ako. Salamat, Ralph. I love you, Ina. Ralph, May chance pa ko nino. oo eh. Dugay na ako na-crush ni mo sa tinuod lang. Ato ba? Kita na? Kita na. Yes! Ayaw pa ka. Ikaw yung naging kasi mo nagustuhan. Ang katuday na gustuhan ni mo, musta naman? Wa na eh. May contact sa usag-usa. Pero, wala yung mabuang kukuto sa una-una niya. Gusto kong makakita o balik niya. Day, kung destin gid mo para sa usag-usa, mag-abot gid mo balik. Ay, Day, ako niyan doon si Ralph diha sa imong giabangan ha, para magkaila mo. So, nakatultol naman gid mi kun asa ka nagpuyo. Soroyo na lang unya ka na mo kalit ni Ralph din ni Day ha. Sige, way problema na. Di na mi magdugay, Day. Sige, pag-amping mo.
Nice to finally meet you, Ralph. Nice to meet you, Zed. Dina, nak. May balita ka ni Joyce. Wara ba pa? Nga naman? Ilagad daw naman good nga dili siya mo reply sa kong mga chat. Oo, basig na busy lang sa pag-eskwela pa. Nabala ka mo kuday. Mao ba? Sige lang pa. Ako siyang adoono niya human sa akong klase. Ha? Magpauban ka dito sa gipuyan ni Joyce? Oo. Kinahanglan ako atuon gud para mahimutang si Papa. Sige. Ayo! Joyce! Ayo! Murag mingaw man, di? Mangutana unta ko noy kung nakabantay ba ka ni Joyce? Oh, si Joyce. Dugay namang ni Pawa diha. Kabuan naman. Unsa? Ngayon dili man ako siya makontak. Sa ba kinahitabo ni Joyce? Ngayon ko pa siya magpahibaw na mo ni Papa. Di, relax lang lagi. Hindi man relax, be. Barag na ka. Nalipong ko. Lingkod sa, lingkod sa. Lingkod. Ano mo ka? Ganun like. Be, ayaw ko ina nga. Mabdos ka. Nag-amping man ka, di ba? Maugad ni. Kung imposible nga, mamabdos ka, uy. Pagpiti para sigurado. Positive. Mabdos ka. Oo. Di na pwede. Di na pwede, di na. Hoy! Asa ka pa dong, oy! Hoy! Mau ba? Di na ni mo siya makunta kung usab. Opa. Dili na siya magpakita na ako. Salbahe siya. Sagdi lang. Kay di ni mo mapugos ang tao nga wag ni gusto. Agad ka. Sakit yapon kayo ang akong tukanan. Wala naging plano magpakita si Ralph na ako. O kung naapalangon na si Joyce. Naawad ako'y masultihan ka. Pero wapat siya. Hain mo rin ka si Joyce, Ron. Nak, naay nagkasulti na ako nga nagitan ko nung nila si Joyce. Diin man pa? Dali, kuyog na. Atong agtuon. Sigurado ka pa nga mauning baya? Oo, mo may kingon sa kong kainan. Sige. Manuktok ta pa. Masaya. Di na. Nganong ikaw may Ralph? Kinsa na, Han? Joyce? Joyce, unsa ni? Nganong nag-uban mo? Ibo nag-iilog si Ralph gikan ako? Ha? Ikaw mo inang hilog og dili ako. Unsa? Nahinumdum ka nga na ako'y gisulti ni mo. Nga na ako'y nakailang nga lalaki sa club. Siya to. Pero nahibong na lang ko sa dihang pagpaila-ila ni mo si mong uyab. Siya di ay... Ayaw kong tawag kag papa. Kay wa ko'y anak na salbahis. Way utang kabubuton. Selfish kang dako, Joyce. Ug nagmahay ko nga nung nagisagop ka pa na mo. Sakto si Papa.
Igsuo na ang akong treatment ni mo, Joyce. Pero traidor kang dako. Pag-uban mong duha. Madawat pa unta na ako kung masakitan ko tungod sa laing tao. Pero ang pinakasakit sa tanan, kanang gitraidor ka sa mga tao nga gitratar na nimong pamilya. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga higalang kaagi ni Dina nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong ipangayo. Awit karekaluhan, siya ba ang dahilan? Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kitapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagat. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa Osaka Awit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpahinga. Wa nagit si Papa ni mo, nak. Masaylo ako, ma. Kumiyuli pa lang ang kong dayon. Di pangitanong tanato si Papa. Dinuunta ni may tabo niya. Mao na ni resulta. Tungod na ng inyong siging bisyo. Unta makahuna-huna ka, Dudoy. Gawa giyo'y maayong ikahatag ang bisyo nato. Oo, ma. Mundag na ko ng bisyo, ha? Mamawi ko ni mo sa akong kaugalingon, ma. Dudoy. Ma, alto na ko, ma. Oh, asa man ka? Abi ba na kugwa kay duty karon? Kuha bitaw, pero sayang mang andaw, ma. Bawa nga mamasahiro ko ron. Anong pahuway sa ding taon, uy. Wa na gani kay pahuway hapit tugod sa imong trabaho. Unya karon, ang masahiro pa gyud ka. Kanya na akong pahuay, ma, kumadato na ta. Karon nga, trabahanti pa man ko. O kayod sa kong maayo. Nilim na gyud kaayo ko sa imong kausaban dong. Kuwang pa ni ma, para makabawi ko nimo. Dudoy. O nga karon, mulakaw na ko para dako-dako kita. Plite, Salamat, ma'am. Uy, huwag kay gamay. Ikaw siguro na gamay. Ang butang ko ipasabot ba, ma'am? Huwag ba kay gamay-gamay diha? Nga, kwarta. Huwag man ko ikasukli. Huwag pa ba'y paggawas na ako, ma'am. Ako'y pasahero. Nya ako may papangitaon ni magsukli. Huwag pa man ko ikasukli, ma'am. Nya, problema din na ako. Guwapa, unta. Strikta lang. Dili man, ma'am. Ay nalagpliti, ma'am, ay. Yan na lang na, nimo. Ha? Pwede, uy. Para yamat ang wasensiyo. Mao nga pasagdi na lang. Salamat na lang. Recorded by Radio Mo TV. Hapit agad pa puno. Usa na lang. Pwede ba, usa? Katong strict na ako pasahero. Pwede pa, ma'am. Dali.
Plate oh. Kuhaig duha. Duha, ma'am? Nadi kay kauban. Wa. Pero wa mo ko makaplite last time. Og di ko ganahan ang mura kog utangan nimo. Mo nang bayaran ako karon. Salamat, ma'am, gapa. Sa tuig sulti nimo? Ikaw, guwapa ka. Pang smile sa panagsa, ma'am. Para nga musamot ang imong kagwapa. Unsa? Oo, tanawa. Nagsumpay na sa lang imong kilay, ma'am. Smile lagi. Algig ka suko dayon. Murag ka ng babayhanan na lang yun ang permi mo gawa si mong baba, brada. Duda ko nga nakagusto ka na niya. Bisag istrikta siya pero mas gusto ko nga makailagid niya. Panguyabi! Panguyaban dayon? Ikaw. Kung ganahan kang makita ni mga lain ng makapanag-iya niya, ikaw lang. Sige, pagdugay-dugay niya, Brad. Brad? Unsa? Manguyab ka? Ngano? Close ba data? Prangkahan ti ka ha. Naibaw kasi mong kaagi. Naibaw kong adi ka sa una. Naibaw sa ko kunun sa kakabugoy. Og dili ko gusto og ingon anang klasihas lalaki. O pa man ganita magkahibaw sa tumapangan? Nya manguyab na ka? Seryoso rasad kay kay. Binuwang rawi. Di ko manguyab eh. Pero mag-ila-ila na lang itagtarong. Dodoy ko, ma'am. Ikaw? Andy? Uy, si Andy di ay nga anak sa amigo sa imong papa? Mao ba, ma? Oo. Nangibitar gani na iyang mama para birthday ni Andy. Unya, mga tuta? Happy birthday. Naibaw ko nga nakurat ka nga nung niya ako. Pasabton talaw niya ka. Pero pasabtos ako nga nung nga magulanon ka. Magulanon kay kag naungo. Birthday mo taan mo karon? Wa ko malipay ani. Naigi pa ila akong mama nako. O gusto nila nga mo akong minyuan. Unsa? Minyuunon ka? Ipakasal ko sa lalaki nga wa ko'y gusto. Nya. So may ikatabang nako. Gusto kong magpalayo. Gusto kong mulayas. Kun mao na. Malarga ta. Unsa? Ato tag Manila. Paibaw adayon ko kung buban ka ba nako dito. Sakto ka niya akong gibuhat, Dudoy. Para rin si mong kaayuhan, Andy. Sigurado ko nga, kung mahibawaan nila nga niuban ko nimo, machismis kita sa ato. Basig magtuo sila nga natay relasyon. Andy. Dudoy nga nang gibuhat man din mo na ako. Wa ko kahibaw ko nun sa akong di kapagbaw sa imong kaayon ako. Wa kay angin kabalakan. Mitabang ra ko nimo isip, amigo nimo. Di ko mangayo bayad ini. Dudoy. Makita lang ti ka malipayon o malinaw ang imong pagpuyo. Okay na ko ana, Andy. Ingon ana ko muda amping sa mga importanteng tao sa akong kinabuhi. Ako ay nandirito sa... Huwag mo hibaw kung nakasabot ba si Andy sa akong lihok na nakagusto ko niya. Pero mas gusto na ako nga magpabili ng among panag-amigo. Kutob sa kumahimo, ako lang naning gitago ang akong gibati. Dindi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad nining akong suwat tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Ang number 1, mga tagilay ng tuwan. Kita ngayon, awit ka na kalahan, I love you na lang sa tago. I love you na lang sa tago. Ang mong kaagi, gibahatan na duwa sa radyo ni Carol Marihikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganos. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti pambinaw,
Kinasing-kasing ko gidapit sa papanaw sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang na ining tulumanon handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadal sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atmo tatampo digda singan nga Dali. Recorded by Radio Mo TV. Nak, ayaw kalimot ha. Madugay kong uli-uli ang kay magbasahi ko sa ilang Ma'am Rowena. Okay, ma. Sure ka? Mo padayon pagyapon kag masahe dito? Ay, oo, nak, uy. Bata pala na si Ma'am Rowena. Nahibaw na ka nga ating masahe na yun ko, ana. Bisan pa man siyang ginikanan. Pero ma... Nak, dili na lang gud ni nato lalisan. Sige, ma. Basta kay pag-amping lang ka dito, ha? Oo, nak. Ikaw, sad, pag-amping sa imong trabaho. Girl, lang taon yung gabi Ha? Daghan kong trabaho uy. Hala, no? Biya, isa ko na po nag-isa. Kananing ba ni mo matrabaho, uy? Unang kag, way ko. Shhh! Ikaw ha? Kanang baba ni mo ron? Ikaw pa? Lagi. Okay na. Hindi na ako magsapang. Good. So, man, lang na later, oh. Dili ko. Humanon pa din akong trabaho o niya. Napasag ko'y lakaw inig human. Kid Jane. Nice thing address, ta? Excuse me. Nailang size, ani? Mahal ba yan ni? Hatagi lang ko og laing size palihog. Miss, prangkahan lang tika ha. Di gustong hagu-haguon. Ya, di gyapon palit. Kung namoy medium nga size, ani, paliton ako dayon. Oh. Gitutukan man kung kunin mo. Unsa man, dili ka mo kuha? Kaya ito ko si mong manager mga yuglaing size, ani. Kadiyot. Sigurado gi ko malipay si Mama Ani. Ma? Mingaw lagi. Ma? Oh. Hello, pa. Nak, niami si Mama ni mo sa ospital. Unsa? Nga naman. Naunsa ba din si Mama? Nakuyapan ko, nak. Ay, tugod sa kainit. Mao ba? Pahuway na, ma. Pa. Pwede ta mag-istorya sa kawas? Sige na. Ngano nagkuyog man mo ni Mama? Kwan, nak. Di ba giing na naman ti ka? Ayaw nagpakita ni Mama? Nangumusta lang ko niya. Nangumusta sad ko nimo. Kung mangumusta ka na ako ni ato takasbay?
Ngano sa gawas pa magin mo mag-abot ni Mama? Kay mao maiyang gusto. Nak, gusto kong mamawi ninyo. Mao nang magsige kag padana kog kwarta, mao ba? Nga naman, kuwang pabaday ang kwarta nga akong gipada. Dili mahitabong makuwang. Kay bisag gamay, wa ko magkinahanglan sa imong kwarta. Wa na nako gastuha bisag piso pa ana. Nak, Palihog lang. Ayaw hatagi og false hope si Mama. Kay bisan og balibalihon pa natong kalibutan. Dili mahitabo nga kami mo imong pilion. Kay nagpakasal ka na sa lain. Og may lain na sa kang pamilya. dali. Recorded by Radio Mo TV. Grabe, bilib. Gid ko ni mo, girl. Dili lang ko gusto masakitan si Mama. Kay nilaom siya ni Papa. Habi ni mo, si Papa ang rason nga nung hangtod karon. Dili ko gusto makauyab. Lalaki nga way baruganan. Maayo kayo mo palaom. Mao nang lihay kay kag mga laki. Oo. Og mao nang ako ging ampingan si Mama og ipalayo na ko siya ni Papa. Nak, okay na lagi ko. Maadto na ko silang ruwet na kaya. Nisaad ko nga masahion ako siya karon. Dili lagi, Ma. Ani na lang. Ako may mong masahe ni Mama. Kaya di ay libo. Anong dili? Tinudluan ba ako ni mo, Ma? Maong ikaw, pahuway lang og tarong dinhi, okay? Di arang bayad ay o. Salamat kaayo, ha? Way sa pa yan, Ma'am. Oh, pag umlagin mong masahista ron, tita. Anak ni sa kong suki. Day, dali. Si Rave, akong pag-umangkon. Dili pa dugay nga naabot gikan sa US. Mayong hapon, sir. Oh, mo dawat sa kaglayang service, dali. Rave, unsa ba? Ayaw ko na pagbinastos. Usa man, nangutana raman ko. Mangutana sa ko nimo, Sir Rave. Wa na gid ganahan nimo nga mangita na malakag mo service nimo? Sa tigsulti mo? Klaro ato. Ato na ko, Ma'am Rowena. Salamat kaayo. Ang bugiro sa itong tawhan na da. Supal pa lagi. Nagtuo siguro siyang matahak ko diya. Uy, naaman din ni chat sa akong gwapang amika. Dali sa bar ba? Mangluod na kukunin mo. Ay, dili ko undangan, ani. Atuon na lang nako. Ay, salamat. Yan higit ko. Mangluod niya ka. Maluod yun ko. Hindi ka mo need, girl. Klaro man. Lagi kay. Oh. Ikaw. Ngayon na amang ka din, he. Muli na ko. Kadihot sa ha? Kung nun sa may problema ninyong duha, storyahin na ninyo. I'm sure, Miss Understanding raman na ba? Dali, please. Alag uli. Okay, sige. Dili ko mo uli. Pero ayaw kong pugsa nga mo entertain anang tawhana. Ako na ihato niya. Sure ko. Medyo nalipong na sa food ko, Ray. Okay. Okay na ko. Dawa sa dabang ko. Kasuka naman ko. Ihato na tika. Ayaw na pagsupak. Salamat. Sorry.
Kalimti na lang to. Kay kalimtan sad nako nga nagkaila ta. Mao ba? Mo din nitabo? Oo, girl. Maunang musurok gid akong dugo atong tawhana. Hala, patay. Ako na magyatang niya imong number. Unsa? Matagil siya chance, girl. Nagsuring naman ka, ha? Mamawi man ko siya nimo. Sige na. Bisa ka usa lang. Thank you, ah. Isugot ka nga makikita na ko. Karon ra ni. Nisugot lang ko kay nihangyo ang ako amika. O gusto lang ko mahibaw ka ha. Nga wa ko'y plano makig-amigo og pareha ka bugiro nimo. Kanang nagsalig kay kwartahan. Unya murag na kamino sa mga tawo nga nanarbahog tarong. Sorry na lagi. Promise. Nibaw ko nga ingon na ang imong yung first impression ako. Pero hatagin ko og chance kung unsa gyud ko. Oh, naay na baligyag quick oh. Ngaon ta na. Ha? Mukaon ka ana? Oh, ganong dili good kalami ana. Tana, librehon ta ka. Oh. Anya, kamusta man ninyo pag-uban-uban? Actually, okay naman siya. Buta na si Rave, oy. Siguro, natripan lang yun kaniya tong higayuna. Gabi ni mo, girl. Muangkon ko nga, ang bugiro gito siya. Bugiroon ba? Pero, nag-anam og kawaang yan ang bugiro. So, kanya nagkaila mo. Mga ko pa ni mo. Kamang mayab gani. Hatagi chance. Bisa kinsa. Deserve hatagi chance, girl. Girl. Tinood? Gisugot ako nimo. Oh, Rave. Basta kay... Dili lang gini mo wag tangon ang akong pagsalig nimo. Di ka na mahitabo, dali. Salamat kayo. Nalipay ko na kay nihatag dagit kasi imong pagsalig sa lalaki. Ikaw, ma. Kung ikaw mo ipangutanon ba? Angay ba na kung hatagan og lain chance si Papa? Nak, nagpakasal si Papa ni Buslain, pero wa siya mahibaw nga mabdos ko nimo. Karon na siya nahibaw nga dako na ka. Ug tinuod ang iyang giingon, nga nibiya na siya sa iyang pamilya. Kay bisag dili pa nimo siya dawaton, pero kita gyud iyang pilion. Ma. Ay, tinuod ka, nak. Hatagan ko ni muglaing higayon. Opa. Basta isaad lang sa di mo na ako nga dili nimo pasakitan si Mama. Oh, dili na, anak. Ang pingan ako sa mama ni mo. Ilabi na yun ikaw. Salamat, nak. Salamat, sad pa. Sakto gid nga tumagi ni kanan. Naay hustong panahon para makasabot ta sa sitwasyon. O karon ako nasabtan unsa gibati ni Mama para ni Papa. Sa dihang nibati na sad ko og ugma. Yes. Dili dali ang paghatag og pagsalig. Pero kinahanglan ni ilabi na sa tawo nga mga mahal nimo sa kinabuhi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kito mga higalan, kaagi ni Dali, nga taga Cebu City, ban sa awit ngayon kapangayo. Awit nga nagalan, Till I Loved You. Danudua sa radyo ni Carol Marihikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusab mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kawit.
I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpamina.